Na-imagine ninyo ng biyahe na perting layo. Ay kanang gusto ko muhunong kadyot lang aron mag-relax. Mas nindot kung ang imong hunungan kana nabitaw nga adunay mga nindot na view aron pwede na pod ka magpa-picture-picture aron mapost sa social media. Sa barangay Kisolon sa Sumilao, Bukidnon, na ay usa ka falls dito. Pwede nimong dalikyatan na dili na kinahanglan pang tuyuan. Tara, bisitahon nato ang Alalum Falls sa Sumilao, Bukidnon. Mayong hapon sa tanan, ako si Richard Jess Diases, Tourism Staff sa Municipality of Sumilao. Ug karong hapuna, I will introduce to you one of our tourism spot diri sa Sumilao, mao ang Alalum Falls. Ang Alalum Falls, gikan sa binukid term, the word madalom, which means deep. So, mo na siya nga gitawag siya og Alalum Falls. Nagkatason siya og 148 feet beyond sea level. So, pag panaog nimo sa hagdan, natay 102 ka steps. So, ang mga activities nga atong mabuhat kung maglaag ta diri sa Alalum Falls, of course, di gyud na mawala ang swimming. Daghan po diri magkuan sa tuwa photoshoot, daghan po prenup diri sa atua. Above the Alalum Falls na ang atong Sumilao Tourism and Pasalubong Center nga pwede mo diri maniudto, and of course na atong mga facilities diri na atay mga CR o uban pa daghan tagbaligya natay mga pasalubong items sama sa bayong ug mga pagkaon nga made diri sa Sumilao. Ang usa nga nakanindot diri sa amua sa among Alalum Falls, libre lamang diri, walay entrance fee. So tanan gusto nga mulabay, pwede ra mo maghunong along the highway, and of course enjoy lang ninyo ang view sa among majestic Alalum Falls. Para sa tanan nga wala pa nakalaag diri sa atong Alalum Falls, ako mong gi-invite nga maglaag diri. For sure dili gid mo magmahay og inyong ma-witness unsa ka tiyada ang Alalum Falls, and of course unsa ka tiyada ang Sumilao. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!